Sinugbuanong binisaya kauban si Teacher Myra. Maayong adlaw mga bata, atong tun-an karon ang letrang B. Ang anaa sa wala ang dakong letrang B o uppercase letter. Ang anaa sa tuo kay ang lowercase letter o gamay nga letrang B. Ang tingog sa letrang B kay B. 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 Kitang tanan mga bata, B. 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 Karon atong tun-an ang mga butang o hulagway nga nagsugod sa letrang B sama sa baka, B. B. Baka. Baki, B. B. Baki. Baso, B. B. Baso. Balud, B. B. Balud. Biko, B. B. Biko. Bato, B. B. Bato. Bombero, B. B. Bombero. Bata, B. B. Bata. Balay, B. B. Balay. Oras na pod sa pagtubag sa mga pangutana ni Teacher Myra. Isulti ang nawalang sinugdanang letra sa kada ngalan sa hulagway. Andam na ba mo kay magsugod na ta? Baka, B. B. Baka. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan? Yes, ang hustong tubag kay letrang B. Baka. Bata, B. B. Bata. Unsa ang hustong tubag? Yes, kini kay letrang B. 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 Bombero. Unsa na pud ang nawalang letra sa sinugdanan? Yes, mga bata, kini kay letrang B. Ang sunod na hulagway kay balay, B. B. Balay. Unsa ang inyong tubag mga bata? Husto, kini kay letrang B. Bato, B. B. Bato. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan? Correct, kini kay letrang B. Bato. Ang sunod na hulagway kay balud, B. B. Balud. Unsa ang inyong tubag mga bata? Correct, kini kay letrang B. Ang ulahing hulagway kay baso, B. B. Baso. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan? Yes, ang hustong tubag mga bata kay letrang B. Baso. Very good mga bata, natubag ninyo ang mga pangutana ni Teacher Myra. Karon ang inyong buluhaton kay ang pagsulay og sulat sa uppercase ug lowercase letter nga B sa inyong pad paper. Taro nga kini ha aron malipay ang inyong mga ginikanan sa inyong gibuhat. Daghang salamat mga bata sa inyong pagtanaw sa video ni Teacher Myra. Ayaw kalimot sa pag-subscribe niini sa akong channel nga This Teaching Mama. Magkita ta sunod pohon. Daghang salamat. Bye-bye!